Naay ubang mga anak nga maayo kay sila sa ubang tawo. Manggihatagon sa ubang tawo, pero pagdating sa ilang ginikanan, walay tahod, walay respeto, labaw nang walay kaluoy. Anak, ibutang ni sa imong alimpatakan, isilsil yun ni sa imong hunahuna. Never ayaw patuloy igluha sa kasubo ang inyong maginikanan, agi sa inyong kabadlungon. Uban karon na apoy mga anak nga walay kontrol kaya magpasakit sa pulong ngadto sa ilang ginikanan. Ang ilang kagul-anan ang pagtulo sa ilang luha dulot na sa ilang bukog ug makagaba gayud kana. Kinira ang saad nga naa gyud sa balaang kasulatan ug ikaupat kini nga balaod sa Ten Commandments nga ang usa ka anak nga dakog pagtahod sa ginikanan patas anong kinabuhi ug panalanginan. Mao nang gansi man ka. Ikaw nga anak karon nga dili ka maluoy sa imong ginikanan, gansi kang pagkatao. Kay may karma man gyud ta, may paningil man gyud sa mga adlaw, dili man gani karon kay di man pud na siya siling nga inigpisa halang dayon. Pero sakit kung ang Dios maningil na. Then mamatay tang tao. Kung ugali ang atong kinabuhi karon nalabag nato ng balaod sa Dios, ilabi na ang pagtawad sa maginikanan walay respeto. Ug mamatay ta, pasensya gyud ta. Kay dili gyud ta makasulod sa langit. Kay ang langit puloy anan man alang sa mga taong nagmatarong. Muna ikaw anak, kung ang imong ginikanan sa pagkakaron, buhi pa. Hulipi ang panahon nga sila nagsubo agi ninyo. Hulipi ang panahon nga ang ilang kagulanan mahulipan sa kalipay. Aron di ta paninglan sa Dios. Ug mintras buhi pa sila, ayaw gyud mo kalimot sa pagpangayog pasaylo kung ugali do naman tay nahimong sala ngadto kanila. Kay ang Dios dili man magtan-aw sa kasipyatan sa atong maginikanan. Kay ngano man, ang ilang kasipyatan, ilang sila ang manubag. Ang gitan-aw sa Dios ang imong pagkaanak nga motahod sad ka ngadto kanila. Kay dako tag utang kabubuton ngadto sa atong maginikanan. Amen.